Kumusta mga igsoon og welcome sa bag-ong episode sa ato ang channel. Nining adlaw akong ipakig-ambit nga na kaninyo ang ikaduhang punto sa pagpamatuod nga dunay Dios. Coming up, apan sa dili pa naghangyo ko ninyo nga mag-like ni ini nga video ug ayaw kalimot sa pag-subscribe para ma-updated ka sa sunod nako nga mga video. Napadayag ang Dios pinaagi sa katawhan. Nagpakita ang pagkabuhi mismo sa tao sa pagkaanaa sa Dios. Tinuod gyud nga kahibulongan ang lawas sa tao. Bisag nakaimbento na ang modernong medisina og daghang makinang muawat og mupuli sa mga galamhan og sa mga tiil og kamot sa tao. Walay makinang makaawat gyud sa kabatid og kaepektibo sa mga galamhan sa tao. Mubomba ang kasing-kasing sa tao sa 72 kay gayon matag minuto o 40 ka milyon kay gayon sa usa ka tuig, nagmatabata o natulog. Matag adlaw mobumbag dugo ang kasing-kasing sa hamtong nga tao agi sa 100,000 milyas ka ugat nga igo nang ibiyahe ka 4,000 sa kalibutan. Matag adlaw mobumbag kinig dugo nga arang makapuno sa 2,000 ka galon nga tangke sa sakyanan. Kinsa man kahay makadisenyog ingon ka kahibulongang galamhan sulod sa tao. Kon patong-patongon nimo ang tanang selula sa pulang dugo sa imong lawas, mulapas pa ang gitas-on nini sa bukid sa Everest sa 5,000 kapilo. Naghanggap ang ilong og hangin 17 kagayon matag minuto. Matag adlaw magsala kinig mga 14,000 ka litrong hangin gawa sa pagpaangay sa temperatura sa hangin. Ipaangay sab niini ang kaumog or humidity og salaon ang abog niini. Ang makinang ginamag tao nga mubuhat ning 3 ka buluhaton motimbang tingali usa ka gatos ka libras. Unsa kaha kun itaod sa atong naong kanang ginama sa tao nga ilong. Pila ka sanglitanan lang kini sa mga kahibudgan sa lawas sa tao. Kun manamin ta dili gyud mahimong dili ta muuyon sa gisulti sa salmista sa Biblia nga niingon siya, gibuhat ko nga makalilisang og kahibulongan. Kahibulongan ang imong mga buhat og nasayod gyud niini ang akong kalag. Salmo 139 versikulo 14. Ang pagkaumol mismo sa personalidad sa tao usasab kalig-ong pamatuod sa kabuhatan sa Dios. Dili lang nga hinimo ang tao sa lawas nga makita kundi gihatagan sab siyag pila ka natural nga kinaiya sama sa kahilig ug hunahuna nga mahigugma, magmatulid, magmabalaan ug magmatarong. Naa sa matag usa ka tawo kining psikolohiyanhong kahilig bisan unsa pang kulturaha ang napanunod niya o bisan unsa pay iyang pinulungan. Walay mananap nga ikapasama sa tao sa pagpadayag ni mga maayong gawi. Moingon gyud ta nga nagikan sa tinubdang habog pa sa tao kini mga tawhanong kinaiyahan. Ningon ang Biblia nga nagikan kini sa Dios nga mao mismo ang tinubdan sa gugma, kahayag, pagkabalaan o pagkamatarong. Ang hinungdan nga nagpadayag ang tao ning Dios nung mga kinaiyahan kay gibuhat man siya diha sa dagway sa Dios. Genesis 1:26-27. Labot pa dunay katingad ang pagkahilig ang tao nga mosimba sa Dios. Bisan ang labing karaang kultura daghan man kaayog paagi og ritual sa pagsimbag Dios. Napalgan sa mga nagtuon og antropolohiya or pagtuon sa mga tao nga ang mga tao ra gyud naay ingon ni anang kinaiyaha nga mosimba. Dili gyud mo tukod og ampuanan ang unggoy og dili gyud mo ampo ang aliwas. Apan sa tanang dapit sa yuta nagampo sa Dios ang tao. Ningon ang Biblia nga gibuhat ang tao nga may espiritu. Job 32:8. Kining espirituha ang galamang inugkontak og inugsimba sa tao sa Dios. Sa kamatuoran mismo nga nabuhi ang katawan hangtod karon usaman kapang himatuod sa pagkamagbubuot sa Dios. Kon gipugngan pa sa Dios ang kahayag sa adlaw og ang hangin, dugay na untang nawala ang tao ning yuta. Matag segundo magsunog ang adlaw og sugnod nga balik 4 milyon tonelada aron mamentenar ang kainit sa atong planeta. Kon pabayron pa sa Dios ang tao ning nakonsumong enerhiya, nagkinahanglan siya 160 trilyon US dollar matag adlaw. Apan libreng gihatag kanato kining kahayag sa adlaw ug ang hangin. Ingon sa gisulti sa Biblia, siya sa iyang kaugalingon nang hatag man sa tanan sa kinabuhi og sa gininhawa og sa tanang
butang. Buhat 17:25. Nipahayag ang karaang mga Kristiyanhong magbabalak kay mga kaliwat sabtaniya. Buhat 17:28. Ginganlan sa karaang maalamong insik nga si Confucius ang Dios og langit, o gitudloan ang mga tao sa pagtahod kaniya. Dunay lig-ong pagtuo sa Dios nga magbubuot sa kalibutan si Socrates. Ningon si Pablo sa Biblia nga diha niya nabuhi og naglihok ta og naanaa. Buhat 17:28. Nagpalanog lang ang usa sa labing inilang mga magsulat sa Rusya nga si Leo Tolstoy sa mga pulong ni Pablo sa pagpahayag niya nga siya ang Dios, nga kon mawala siya walay mabuhi. Kung walay Dios, dili unta maugmad ang kasaysayan sa tao ingon sa pagkaugmad na niini karon. Nagpaluyo ang Dios sa tanang nahitabo diha sa katawhan. Siya ang gamhanang magbubuot, ang hari nga labaw sa tanang hari. Giluto sa Imperyo Romano sa unang siglo ang mga Kristohanon. Apan sa katapusan, nakabig sa Kristiyanidad ang Romanhong emperador mismo nga si Constantino. Sa pag-atake ni Hitler sa Inglaterra ug sa pagsulong sab niya sa Rusya, sa usa ka panahon murag mudaog siya. Apan sa pagbuot sa Dios, gipugngan ang kasundaluhan niya sa pag-abanti. Sa tibuok kasaysayan sa tao, bisag mudaog tingali sa makadiyot ang daotang kagamhanan, sa katapusan mudaog yod kanunay ang maayo. Walay mahari-harion o malupigon ba nga makaestablisar sa iyang gingharian hangtod sa hangtod. Nagpasigarbo si Haring Nabucodonosor sa karaang imperyo sa Babylonia sa kaugalingon niyang himaya, og sa usa ka panahon gipakinabuhi siya ingog mananap nga mapintas hangtod gipaubos niya ang iyang kaugalingon at tubangan sa makagahom sa ngatanan. Nakaamgo ang mga amahang nagtukod sa Estados Unidos sa Amerika nga ang Dios maoy nagpabarog sa usa ka pangagamhanan. Gikulit sa Kapitolyo sa Estados Unidos ang mga pulong, "In God we trust," nisalig mi sa Dios. Gipatik sab kini mga pulonga sa tanang kwarta sa Amerika ang tibuok kasaysayan sa tao usa man ka lig-ong panghimatuod nga naay Dios.